Bagong Doppler radar station sa DOST Pag-asa nanhimutang sa lungsod sa Lawang sa probinsya sa Northern Samar giinagurahan. Ano ang report ni Nico Sereno? Giinugurahan sa Pag-asa ang ilang Doppler radar station nga nahimutang sa barangay Binatiklan sa Lawang. 156 million pesos ang nagasto sa proyekto nga migamit og Japanese technology ug kabahin kini sa modernization program sa ahensya. Gipangunahan ni DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr. ang kalihukan ug mipasabot sa kamahinungdanon sa teknolohiya alang sa tukma ug advanced warning kabahin sa kahimtang sa panahon. Ang radar station sa Lawang makahatag og dugang coverage sa eastern portion sa Pilipinas nga mo'y sagad unang makasinati sa epekto sa bagyo. Ang data nga mahipos gikan dinhi mapahimuslan sa bahin sa Calabarzon, Mimaropa region sa Luzon, sa Visayas ug gamayng parte sa Mindanao. Can cover a part of the Calabarzon region, especially Quezon province, a portion of Mimaropa region, except Palawan, regions 5, region 6, 7 and 8, and a small portion of northern Mindanao. So napaka-importante itong Lawang Northern Samar Doppler radar. Pinaagi sa ekipo sa Lawang Radar Station, mas tukma na unya ang pag-issue sa thunderstorm ug heavy rainfall warnings ngadto sa mga LGUs. Sa totoo lang, ang pinaka-accurate na data na nakukuha sa isang weather instrument ay dito sa radar. Matud sa Pag-asa, magpadayon ang upgrading ug pagpuno og ekipo sa ilang mga istasyon sa nasod, sama sa radar sa dagkong river system alang sa rain ug flood forecasting ug high frequency radar stations alang sab sa kabaybayunan. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.